Alayon Sambuanga. Serbisyo nga pangmasa, alagad nga way sama. Ang kalambuan sa takbayan, maoy tinguha niya. Usa sa ligan ta, kay matinod anon siya. Wa siya'y laing umong kundi ang serbisyuhan ta. Attorney Jackie na, laban tinahanglan ta. Sa takbayan sa pagadian atong iplastar siya. Sinsiro gyud siya, serbisyo magpuna. Andam tang alagaran kay lagi pinanggata. Attorney Jackie ba nakasaligan siya? Siya nga matuot siguradong magpuna. Andam nga mutabang kung kinahanglan siya. Kay Attorney Jackie siguradong uswag ka. Di na buutan, dalirang maduulan. Andam nga mulaban sa mga nilupigan. Serbisyuhan ng katauhan, maoy iyang ganahan. Malambuon ng pagadian, iyang panikamutan. Attorney Jackie na ang kinahanglan ka. Andam tang alagaran kay lagi pinanggata. Attorney Jackie ba nakasaligan siya? Serbisyo nga matuot siguradong magpuna. Andam nga mutabang kung kinahanglan siya. Kay Attorney Jackie siguradong uswag na. Kay Attorney Jackie siguradong uswag na. Kay Attorney Jackie siguradong happy ka.